unsa may atong buhaton human sa atong paginulsol. Kaya ang pagbalik sa Ginoo daw sama man sa kawatan. So unsa may angay natong buhaton, no? Mubasa lang utag bersikulo may igsoon, dili ko moingon nga ako ra ning pagasulti no? Kay si kinsa man ako nga mumando sa ato, no? Mubasa tag Biblia, kay Biblia ang atong pasultion mga higala. Na diri sa Deuteronomio kapitulo 6 versikulo 2, no? Human sa paginulsol unsa may atong buhaton. Ingon dire akong bagabasahon, sa tibuok ninyong kinabuhi kinahanglan nga kahadlukan ninyo og sa inyong mga kaliwat ang Ginoo nga inyong Dios, og tumanon ang tanan niyang balaod nga gihatag ko kaninyo. Mao ni ang gisulti dito ni Moses sa mga katawhan. Kung buhaton ninyo kini magabaton kamo taas nga kinabuhi. Mao ni mga igsoon o mga higala nga tibuok daw natong kinabuhi ang pag-alagad ngadto sa Ginoo. Mao ni ang gisulti ni Moses aning mga panahona. So apil sa ta mga igsoon tungod kay kining balaod nga gihatag ni Moses, balaod sa Ginoo, wala pa man mobalik ang Ginoo mga igsoon. Mao ni nga apil pa ta aning mga balaoda. Mao ni nga ato ning paningkamutan nga ato sa ning matuman. Kay nagpromise ang Ginoo nga kun mutuman ta, tagaan ta niya og taas nga kinabuhi, no? Mao ni ang pinaka-importante. So meaning human sa atong paginulsol gikoreksyonan ta kay makasala man ta diri sa kalibutan, makasala man ta, gibadlong ta ni Timoteo og mao ni atong pagabuhaton maginulsol mga igsoon. Og human sa atong paginulsol magserbisyo ta sa Ginoo sa tibuok natong kinabuhi, no? Unsaon man nato pagserbisyo sa Ginoo kung wala na ta sa kalibutan. Ato na pong hinumduman mga igsoon, muhatag na po tag istorya sa Biblia. Si Lazaro o usa ka dato. Ang usa ka dato mga igsoon, samtang siya mukaon, nakita niya si Lazaro nga naa sa iyang ubos sa iyang kananan, no? O wala gyud ni magapangagda ang dato. O ang kahimtang ni Lazaro namunit lang ni og mga usik sa dato, no? O magkaon ng dato. O maoy ilang lifestyle atong mga panahon na. O samtang ngay wala man gyud pagkaon si Lazaro, kay mao lagi namunit lang sa mga usik sa mga dato. O wala magdugay sa istorya may igsoon namatay si Lazaro. O katong dato sad namatay gihapon. O dito nakitaan sa dato mga igsoon nga si Lazaro kauban ni Abraham. Lahi ang nahimutangan niya sa dato o lahi sad ang nahimutangan ni Lazaro nga kauban si Abraham. O iyang namatikdan sa dato nga ang iyang nahimutangan usa ka init-init nga dapit, no? Usa ka init-init nga medyo dili siya kasabot kung unsa na iyang nahimutangan. O sa iyang paglantaw ni Lazaro murag nindot ang himutangan ni Lazaro og naa dito si Abraham. O kung sa iyang gingon nihangyo siya dito nga Abraham, aman pwede ba nga itunlo nimo ipatunlo ang tudlo ni Lazaro kay aron makapil pud siya kung bugnaw sa iyang naibutangan. So meaning init-init yun ang iyang naibutangan may igsoon, pero wala pa gingon dito nga impierno kundi init-init pa, no? O nihangyo pa siya nga buhong niyon si Abraham nga buhong ka man dito sa kalibutan. O samtang si Lazaro nagantos dito og mao ni ang nahimutangan karon, no? So mao ni nga ang usa ka dato mihangyo nga ipadala na lang na dito si Lazaro dito sa kalibutan kay aron masultian sila unsay kahimtang nako diri sa na iyang nahimutangan. Pero unsay giingon sa ni Abraham, naaman dito inipuli nga mga mensahero, no?
Naay mga mensahero dito, problema na nila ug matuo silang madi. Ayun siya, di mas maayo itong si Lazaro maoy pabalikon dito, kaya ron matuo yun sila. Ang sa itubag ni Abraham mga higala, bisan pag dunay mobalik dito sa pagkangan nga gahig yung ulo ang tao, di yun matuo, dili yun na matuo mga igsoon, di yun matuo mga higala. So, mao ni ang istorya, no? No, muna nga, tibuok yun ay natong kinabuhi ang pag-alagad sa Ginoo. Kay kung ang dato, pwede ba ito magbago dito sa iyang may mutangan, posible magkauban niya, pero ang istorya, wala na kabaguhan may ison. No? Ang pag-alagad sa Ginoo, buhi pa ang tao nagserbisyo. Kung mawa na ang tao aning kalibutan, wala na sad kay pag-asa mga igsoon kung unsay imong pagabuhaton, no? Ulahin na ang imong bago. So mao na diha. Nya kanu saaman ta mobalik sa Ginoo, mao ni ang pangutana mga higala. Kanu saaman ta mobalik sa Ginoo? Kay kinahanglan man mo sakripisyo gyud ta tibuok na tong kinabuhi. Pero kanu saaman gyud ta mobalik sa Ginoo? O mobasa ta og bersikulo mga higala. Dili ko moingon nga ako, moingon mo karon dayon, o ugma na, balik. Atong basahon ang Biblia. Ayon diri sa Hebrewanon, Kapitulo 4, versikulo 7. Muna ang pangutana, kanu saan man ta mobalik sa Ginoo? Muna, og nagtagal siya adlaw nga ginganlag karong adlawa. Nagsulti siya niini tapos ang daghang katuigan pinagi ni David diha sa kasulatan nga gisgutan na. Kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlawa, ingon dire ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing. Amen mga igsoon. Kung amin mga igsoon, balik na sa Ginoo. No? Nagingon ang Ginoo, kung nakadungog ka sa pulong sa Ginoo karong adlawa, ayaw pagahia ang imong kasing-kasing, balik na sa Ginoo karong adlawa. Ayaw naghuwat-huwat unsang adlawa mga igsoon. Ayaw na pagunya-unya, ayaw na pagugma-ugma, mayon mga tagpuhon. No? Kaya nga itong una-unaon, analyze na to, dili kita ang tagiya sa atong kinabuhi. Nitungara ta sa kalibutan, nga wala tay kalibutan, ug mawala sa kalibutan, nga wala tay kalibutan. Mao na nga balik ta sa Ginoo mga igsoon. Mao gyud ang laptod nga pagaistorya. Balik ta. Kay ano man, ang Ginoo ray nasayod sa atong kinabuhi. Ang Ginoo ray nasayod kung luwason ba ta o dili. Ang Ginoo ray nasayod kung asa ta niya ibutang. Mao ni ang pinakanindot mga igsoon. Kung mubalik ta sa Ginoo karong adlaw, asa man taman, mao ni ang pangutana na pod, no? Asa taman ang atong pagbalik sa Ginoo? Basa ta may igsoon sa Mateo kapitulo 24, versikulo 13. Ningon diri, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. So meaning mga igsoon, ang pagluwas sa Ginoo sa katapusan, nagingon diri sa uban nga bersyon sa Biblia, ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Sa unsa mang paagi mga igsoon nga mulahutay ta, meaning kung mosimba ta, nagalagad ta sa Ginoo, dili ta magtanaw-tanaw sa atong kauban nga manimbahay. Kung nagbuhat siya o dili maayo, sakto ba nga muundang sa tao pagsimba sa Ginoo? Mao ni atong pangutana mga igsoon. Kung doon na tayo nakitaan nga atong mga igsoon, mga higala, mga kauban sa magtotoo, nga sukwahi sa atong pagsimba, pagtulunan sa Ginoo, muapil ba punta nga di na sa taganahan mo simba mga igsoon? Sayop na mga higala, kay atong giamong-among ang atong kaugalingon. Oh? Nanong maglantaw man ta og tao nga kanang mga tao magasasa mapud naning kamot pud na sila nga maluwas.
tungod kay kitang tanan tagsa-tagsa kaluwasan, tagsa-tagsa ta mga igsoon. Muna nga padayon gyud ta, ha? Padayon gyud ta sa pag-alagad sa Ginoo, kay gisulti na daan diri sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 13 nga ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Talaygo ng Ginoo mga igsoon. So mulahutay mga igsoon hangtod sa katapusan. Magisgot kita katapusan mga igsoon, duha ang atong explanation na ni. Number 1, pila magyoy edad sa kalibutan. Ikumpara nato sa edad sa tao, no? Ang edad sa tao pila man sad. So meaning hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi, magalagad gyud ta ngadto sa Ginoo. Ug maabtan nato nga mobalik sa ang Ginoo, maabtan ta niya. Talaygon ta maigsoon, at least nagawitness ta kung unsa gyud ang pagbalik sa Ginoo. Pero kung maabtan sa atong katapusan sa atong kinabuhi diri sa kalibutan, so depende na sa Ginoo mga igsoon nga luwason ba ta niya o dili. Basta para nato tinudanay ta nga nag-alagad sa Ginoo sa tibuok natong kinabuhi. Matud na sa Deuteronomio kapitulo 6 bersikulo 2 nga tibuok natong kinabuhi nagserbisyo ta sa Ginoo, nagsimba ta sa Ginoo. Mao ni ang pinaka-importante mga igsoon. Mao ni gingon nga ang mulahutay hangtod sa katapusan, katapusan sa kalibutan o katapusan sa atong kinabuhi. Mao ni nga alagad gyud ta mga igsoon. Mao na nga kung challenge ni sa atong kinabuhi nga kung karong mga panahon na wala pa ta mag-alagad sa Ginoo, alagad na ta mga igsoon. Pero alang sa nag-alagad na sa una nga wala makabalik pa, mo ni tawag nato balik ta sa Ginoo mga igsoon, balik ta. Kay ang Ginoo ra gyud mao'y magkahatag nato luwasan. Wala na gyud lain mga igsoon. Matud bitaw sa gisulti ni Ginoong Hesus diri pa siya sa kalibutan. Sa Juan 14:6 ningon magyud siya nga si Jesus mingon, ako ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi. Walay makaadto samahan kun dili moagi kanako. Wala gyud siya moingon mga igsoon nga adto mo sampit. Di lang ko mangalan mga igsoon o kinsa. O dili lang ko mangalan kung kinsa, no? Basta kay niingon ang Ginoo nga sa Juan 14:6 si Jesus mingon, ako ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi. Walay makaadto samahan kun dili moagi kanako. Mao nay giingon ni Ginoong Hesus, kun dili daw moagi niya, walay dili ta makaadto sa balay sa iyang amahan. O wala siya moingon nga adto agi ni kuan ni Pulano, adto agi ni Pulana, no? Iyang giangkon nga ari agi nako. Kay ngano siya ang agianan, siya ang dalan, siya ang kamatuoran, meaning tinuod yun. Og siya ang kinabuhi, no? Kay iyang gidaog ang kamatayon gikan sa iyang pagkamatay, og nabanhaw siya tulo ka adlaw, gipildi niya ang kamatayon, mo nang siya ang kinabuhi. Og walay makaadto samahan kun dili ta moagi ngadto kaniya. So mao ni mga igsoon, mga higala nga dangog gyud ta sa Ginoo. Mao ni nga wala tay dadoon diri nga pundok o relihiyon. Ang atong gidalaan ni ang Ginoo, ang pulong sa Ginoo karong mga panahon na. Mao ni nga kanus aman ta mobalik sa Ginoo. Mao ni ingon diri sa Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 7 nga karong adlaw mobalik ta sa Ginoo. Di na ta magunya-unya, dili na to unya-unyaon ang Ginoo mga igsoon. O sa mo yung nagdag-apuhon, mobalik na ko sa Ginoo. Mayroong ato pang ipon-puhon. Nagingon din na sa Hebrewanon nga karong adlaw muning nga balik yun ta sa Ginoo. O niya, asa man taman, kung mobalik na ta sa Ginoo, asa man po taman ang atong pagbalik sa Ginoo. Mao na nga sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 13, nagingon dire nga hangtod sa katapusan mamaluwas, no?
ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Muna nga usbon ako sa pag-explain mga igsoon, magisgot nga itang katapusan duha na siya, no? Ang katapusan sa kalibutan o katapusan sa tao. Og atong kwintahon pila magyud edad sa kalibutan o pila po'y edad sa tao. Mao ni nga mas dugay man gyud ang edad sa kalibutan, mas sayo ang edad sa tao. Mao ni agi og pagpangandam nga ri kanato nga atong andamon ang atong kinabuhi nga sa ulay mga adlaw maluwas ta pinaagi sa atong pagdangop ngadto sa Ginoo. Mao ni ang pinaka-importante mga igsoon og mga higala. O manginaot ta nga ang pulong sa Ginoo magahikap pa nato sa atong una-una og kasing-kasing o kita mo dangop gyud ngadto kaniya kay wala man gyud tay mahimo, no, nga kung dili ta mo dangop sa Ginoo, ang pangutana ana kung dili ta mo balik mo dangop sa Ginoo, kinsa may atong saligan lain. Kung motuo man ta Ginoo gawas o kalahi ta nga tao nga dili ta mo ilaw Ginoo, no, muna nga balik yun sa Ginoo mga igsoon, mga higala. Muna nga ang atong tema nga balik ta sa Ginoo. Muna nga dalay ko ng Ginoo, muna nga akong isummarize kadali nga ako ng atong kinabuhi, mga salawayon ta, gibadlong ta ni Timoteo nga pinaagi sa kasulatan, iyang gibadlong pagsaway, pagtudlo nga kita tugluan kung unsay angay natong buhaton o paguman hinulsulan nato ang atong mga sala. So kung kinsa man ang tao nga mo-insist nga wala siya sala mga igsoon, doon naman tayo bersikulo nga gibasa sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23 nga nagsulti nga ang tanang tao makasala gyud. So meaning kitang tanang tao makasasala gyud ta mga igsoon. Muna nga ang bayad sa sala kamatayon. Muna nga doon na gyoy bayad mga igsoon, pero makakalingkawas ta sa sala kung kita mo balik ngadto sa Ginoo, maginulsol ta sa atong mga sala. Ang Ginoo modawat nato o kita iyang pagaluwason o maoy buhi na kung pagampo mga igsoon nga sa ulahing mga adlaw nga kita magkita-kita dito sa puloy-anan sa Ginoo nga iyang giandam para kanato alang sa nagtuo o nagsimba sa Ginoo, kita iyang pagaluwason mga igsoon o mga higala. Muna nga dalay ko ng Ginoo o daghang salamat. O sa di pang tapos ang aning akong live karon sa Facebook, kanta na puntag usa ka kanta. Naguluhan kini og kaluwasan mga igsoon. Kaluwasan gihatag niya, ikaw ug ako iyang madala atong sundon ang mga sugo niya kay kini ang ilhanan nga kuhaon ta niya. Sundon ta ang sugo niya aron maangkon ta. Ang kaluwasan nga gihatag niya sa Ginoo kita luwason niya.